Good morning. Mao ni ato ang design sa atong pig pen. Gitawag na tong odorless pig pen. So, ang dimension ani kada cage is 10 by 12, good for 10 heads kada cage. So, aduna sab kita water system nga tagsa ka drum para sa kada cage. So, for the walling, naatay mga kuan kapatong, mga unom kapatong, lubong siguro mga duha or tulo kapin. Mas maayo kung laom gid ang inyong pagka lubong sa mga hollow blocks para ninot ang foundation. So sab kani murag pito, I think pito dai diri siya unom. So diri ang atong beddings, makita ninyo, ito na siya yung mga rice hull o gitawag nilang tipasi. So, mga na siya para paglikay sa baho, pag-save sa water. Kaya kung simentado siya, kalas yung kayo water. So, mga na itong gidesign, ito na kita gamay yung huluwi para gyanan na to para sa atuang paglaog. So, direta maglaog. Pwede siya optional, pwede yung tubutangan o mga dividers or separators para di mag-ilog ang baboy. But disadvantage siya to kung kuan is possibly sad mga piang ang baboy or mga samad. So mo ni sa kaninga design wala sa kubotangi. Total dako-dako man siya, so igor episode nila. So sa mga drinkers, doon na kita gi-install ng mga nipple drinkers. Para every time nga gusto mo inom atong baboy, available ra sad anytime. So, doon na usabi kita gitawag nga wallowing pond, nga butangan na itong water. But now, wala sa nakabutang ito tungod kay 1 week pa ito ang mga baktin. So, dili pa siya recommended nga sige kabasa para dili siya magbasa sa danyang hugaw. So, siguro mga 1 month ito nimbutangan ang wallowing pond para every time nga ganahan usab mo maligo ang ato ang mga baboy kay giinitan sila, tungod kay kining ato ang rice hull medyo init siya. So adunay option na tong mga baboy, ganan sila mo maligo or magpabugnaw dire lang siya sa wallowing pond, and then kung ganan sila magpainit, so aris sila sa rice hull. So sayo na sab kayo pag limpyo sa mga waste sample kana. So sayo na kay siya silhigon. So, higong rin na ito. Tungod kay muuga lang siya, ang iya mga ihi, mo-absorb lang sa ilalom. So, mo na siya ay advantage nga kung atong beddings is rice hull. Tungod kay dili magsago lang ihi o ang iyang hugaw. So, which is may matakos o baho kayo. So, mausab din yung spikas na cage, na tensa din sila. So, pera buyag. Maayos lang ito ngaon. And then sa ato ang itong water system diay, kita rin nag-install ani tagsa-tagsa sila drums. So gamit lang tag mga PVC pipes, and then ato lang i-insert sa isa ka drum na padulong sa dire sa mga nipple drinkers dire. So dire na ito gibutang sa luyo, nakita nyo diha. So kung sa kita ay itawag na drainage para sa mga water in kaso maglimpyo ta dire para mag-change tag water. Sa feeders, walang ta nagbutang og gripo or ato lang ibutang og lungag para lang paglimpyo. Anyway, dry feeds na to ang paglaog. So sa atong pagtahan, gamit lang ta og mga tabla para makasave kagamay kay medyo mahal sad ang mga grills or mga metal grills. But for future, basig atong i-improve. So mausa ni medyo taas-taas na sad atong cage na ako dito stickas to ay diha ka cage. Then atong roofing, gamitan na to og super loam para dili kayo init ang ato ang mga baboy. Nindot pansadhin na ang location na to. Doon ay mga daghang kahoy. But
dako sa ni katabang ang roofing para pag-maintain sa nindot nga temperature. Tungod kaya itong baboy, dili kayo naganahan sila og sobra kainit. So, for now, kana lang sa atong update, sa atong pig pen, o sa atong gitawag nga odorless pig pen. Daghang salamat, happy farming!